Bay, naistorya bay ba? Bay, naistorya bay ba? Kuan bay kining gong pulis gid mag-training bay. Tagpila din ni ka buwan mauli bay muhuman og training. Dugay kay mo mag-training ang mga pulis. Sus bay kay panahon man nga ang gitrainingan sa mga pulis bay. Dako kay area. Gikoral. Sus kay ang pulis bay gihidlaw man og ana-ana. Ana ba? Gihidlaw ang pulis. Nilakaw dito sunahan bay, paglakaw dito sunahan. Nakita man ang baka. Ah? Ang baka bay. Bay ijo na baka bay. Sus unsay nasud niya kay purti na lagi hidlaw lagi kay dugay kay nga nagtraining. Giguroy ang baka bay. Giguroy ang baka. Sus paguroy sa baka dito sa pangpang kitaas man ang baka. Ha? Taas man baka. Di mo siya kaabot. Dito sa pangpang, siyempre kay bao nakampangpang. Pag abot sa pangpang, ang baka ni ubos-ubos na dito na siya sa babaw ni patong na sa pangpang. Ipahan man bay. Maoran la. Ipahan man. Sus pag humag-upa. Mana? Wa mo siya kahangad sa lubi bay na may mananggiti dito sa babaw. Kakitaan mo sa mananggiti dito sa babaw. Niingo na mananggiti. Ano siya sa mananggiti de? Paghangad niya nga to dito manananggot. Nananggot pa di ay. Sus. Mo to nga. Ko ang pulis-pulis gud. Hoy, ikaw, unsa may nakita nimo? Kita sa kustanan sir. Ano gud? Ay pagsaba-saba ha. So di ko mo saba-saba sir, di ko mo saba-saba sir. Sa ilhan ra ko na imong naong pero wah god atik-atik sa war gud pulis god. Mo to man na. Mo to sa sige bantay ka magsaba ka. Uli ang pulis dos kuan. Uli sa training center. Ito. Sus kay ni gawas man ang pulis. Garol eh. So garol leg manok ang pulis. Pagsugal ito sa pulis. Ito stay. Napak na. Sus gidawatan bitaw siya bay. Sugal siya 10 mil. 10 mil. Sus pinapilgi bitang pulis ba napildi bitaw to katong anak di nakadaog ang kuan nakadaog ang pulis. 10 mil o nakadaog ang pulis. Si paabot ang pulis nga bayran siya. Wala siya bayar di bay. Suko siya. Yato niya. Wait, ikaw. Anong ulam kang bayad? Pag ano, nagyong-yung man kao, bay. Pag ukabis kao, bay, ni ana siya, hey, sir, kaila pag anak ko. Uy! Ikaw mo tong mananggiti, no? Ikaw mo tong mananggiti, no? Ako, wait, sir. Ano ang pulis? Muna kagkaon? Muna kagkaon? Oh, gihangod. Mga unta na. Ay, sabay. Ha? Anjis, tabla. Tabla. Hindi pa kaon pa. Hindi pa nang kaon pa. Mananggiti. Kaway. Ha? Oo, oy. In kasong mapilde, hindi mo itong gamito. Eh, sir, ano ba ginawa ng giti, sir? Hey, sir, ikaw ang tuyot bata. Sir, ay pagsabaw ako na turo na. Mga unta na. Di ana, oy. Nga, oy.